Nakahapik na ba ka sa longest baywalk diri sa atong probinsya? Nakatry ka na ba og kaon sa mga lamian nga pagkaon kilid sa baybayon? Kung wala pa, angay nimong hapitan kining laaganan nga makita lang sa Bangus Capital sa Misamis Oriental. Kung tourism spots and attraction, there is so much more here in Miss Or. Hinungdan nga laing nindot nga lugar na pod sa atong probinsya ang atong Suruyon. Nakahapit na ba ang tanan sa lungsod sa Balingasag kung asa ang kasamtangang pamunuan puno sa kasihag, samtang ang kalambuan wala gayud makababag. Ang ngayon lang gayud ninyo nga hapitan o ipaila sa tanan kining lugar sa lungsod nga labihan kanindot. Tagaan ta mo og rason nganong kinahanglan ninyo kining Suruyon. Diri ninyo ma-enjoy ang longest baywalk sa atong probinsya. Nasayod ba kamo nga aduna kini katason nga 600 meters puno sa kahoy ang palibot nga ginapreserba gayud sa nasangpit nga lungsod. Maong dili angay kabalakan nga madaot inyong panit kay ang shade sa kahoy mao'y magsilbi ninyong proteksyon sa kainit. Plus, ma-feel pa nimo ang kabugnaw sa hangin nga gikan sa baybayon. Kung gibati sab ka og kagutom, dili angayan ikataranta kay dinhi dapita left and right ang mga pagkaon nga pwede nimong orderon. Adunay mga stall sa palibot nga gabaligya o klase-klaseng pagkaon. Gipatukod o gipanindot sa pangagamhanang lokal sa Balingasag kining mga stalls nga mapwestuhan sa katawhan aron makatabang sa ilang panginabuhian. Ila kining ginganlan nga Mariculture Food Park. Sa among pakighinabi sa tourism officer sa lungsod sa Balingasag, iyang gipaabot ang kalambuan nga dala ni ining proyekto sa ilang lungsod. So kaning Mariculture Food dinhi gibutang ang mga tao na nanginahanglan labi na sa panalapi. So gihatag ni sa ila diri para bisan og dunay COVID nga panahon makatabang ang munisipyo sa mga tao nga walay trabaho. Labi na datong mag-serve, datong maghugas sa plato, bisan unsa nga mga trabaho mo nasa sulod. Then sa pagkakaron wala pa sila gipapliti sa munisipyo aning ilang buwan sa COVID kay dili pa man sila makabawi kung unsa ang angayan nga bayronon kay na ang gi-priority gyud is ang mga tao nga ilang unahon nga mabayran kay ang daily needs nila may mas priority sa pagkakaroon. Muna nga munisipyo wala sa gyud naghatag ana. Pero ang implementation pag open ani pagdawat sa bisita, okay. Basta health protocol lang. Gani pa man, ubay-ubay na ang mga stalls nga nakabenepisyo ni ini. Sama na lamang sa mag-asawa nga si Sir Dodong Moreno ug Ma'am Ria Moreno. Sila aminado nga dakong tabang ang ilang pwesto nga perfect kaayo tungod kay gadagsaon, anaa pa daplin sa baybayon. Katabang pareha namo duha na naami diri gitagaan ng pisto sa LGU ay kanang doon bitaw siya sa baybay. Then labi na ka pandemic perfect kayo siya kay ang air niya from the sea. Dayon sa mga tao sa diri sa Balingasag one time mga doon sila gawas mag-change sila og big yung sa ilang pagkaon kay wala sa ilang balay. Suri sila din sa Bibo. Kung asa daghan makaikapilian. So kung asa sila gusto nga pagkaon, maka-order sila dito. Kay naa naman ni na project. Inoon actually sa pagsugod ka mo antod karon wala pag-iignon nga nagiginan siya. Kay nakatunong manggod sa kuan COVID niya, na pa time nga din sa barangay 6 pila tong katawa ang COVID. Itong hingaw gid kayo. So, naamo kakita, igo na sa pinapatan ng mga tutor, mga plato, mag-serve. Pero in the future, I know nga, kuan gid, katabang gid sa mo, labi na kung mawala na pandemic. Pero sa pagkakaroon, ikaw lang sa pasalban. At least, ang tao, dili ka man gyud kusog ang among halin kung sa pandemic, pero
by the time nga wala kami dili kuan sugod sa paghatag sa rent, nakatabang sa siya. Kay kung nag-rent namin as of now, lugi-lugi pa siya ba? O tungod sa pandemic, pero nakatabang sa siya dako sa amin. Kay wala pa man may magbayad, wala pa mag-start. Naku, mo pasalamat sa mayor na itatagan niya aming pisto. Kaming mga senior citizen, at least na aming pisto din sa baybay. Kaya mostly sa mga senior citizen ko, amigo naman, hindi masada sila mamaingon kay amo mo mga kailang. So naay ilang kakastambayan, hindi na ilang lingkod-lingkuran panahon nga gusto sila mag-snack na. Hindi sa sila pamaingon. So, salamat kayo, Mayor, na natagan kami aning pisto. Salamat. Sa ilang pagsugod og negosyo, dili lang sila ang nakaangkon og dugang kinitaan, apan lakip na si Kuya Yubeth nga naa karon nagtrabaho sa ilang kan-anan. Isip usa ka 17 anyos, labi na karon panahon nga adunay pandemya, naning kamot aron makatabang sa iyang pamilya ug sa iyang pagskwela si Kuya Yubeth. Ako si Yuyugit is Bagungon, taga Barangay 6, Balingasan. Nagapasalamatan ko nga nakatrabaho ka diri kay kanang tabang niya sa pamilya. Para yan sa kagalingon nga maka-up ko sa mga pag-iskilan ako. Og sa katong nakabisita na sa Mariculture Food Park sa lungsod sa Balingasag, siguradong makawaw ka sa nindot og sa kapresko sa lugar. Sama na lamang ni Ma'am Elaine Roa sa CDO Lady Bikers nga mihapit gayud sila diri sa lungsod sa Balingasag. Ako si Elaine Roa, taga Cagayan de Oro. Nag-anime diri kay mag-bike mi padulong lagunlong, pero usual na gyud nga ruta, urag favorite gyud nga ruta sa mga bikers kay bugnaw magud siya, then makaagi kag baywalk, pag-abot sa baywalk makaabot kag food park, so kumpleto na gyud siya, makakaon ka then maka-relax. After anak kay pwede kang magtanaw-tanaw sa dagat, ay halin mo balik sa Cagayan. So I think nice yun ang Balingasag balikan, labi na sa mga bikers. Lamig sa inyong food dayon sulit ra siya. Kanang nami good, like nahurot namo tong among gipang order. Pero medyo bugat lang kay mag-bike ko man pabalik, so wala kay minupalabi. Yes, I would recommend. Kay if sa east is Balingasag, sa west is Initaw. And daghan na bikers kay ingon na nice good out diri sa east sa Balingasag kay tugnaw, mas daghan trees, then hangin kay dapit sa baybay. So yes, come to Balingasag mga kasikan. Busa sa wala pa kahapit, ayaw na uglangan, aron ka muna usab maka-experience unsa kanindot ang place. Sama ni Ma'am Elaine, mihapit usab si Ma'am Rotelyn kauban na iyang barkada aron maka-relax ug makapabugnaw. Ay ako day si Rodelyn Yu Bagaipo, nagahasaan. Gabalik-balik ko diri sa Balingasag kay kanang chalay lang environment o kanang daghan masuruyan. Lami sa nilang mga pagkaon dere. Gawa sa relaxing place, diri usab ninyo makitaan ang nindot nga sunset. Busa i-upload na sa social media ang inyong pictures aron mahibal-an ug makita sa tanan nga ang Balingasab pwede nga balik-balikan. Karon nga daghan ang galaag nga katawhan sa Baywalk o Mariculture Food Park sa lungsod sa Balingasag, ang LGU Balingasag hugot nga nagpatuman sa mga insaktong gabayan aron ang pagkuyanap sa COVID malikayan. Una, ang health protocol na gi-follow gyud namo kanunay ang health protocol sa nga gihatag sa DOH. So sama ni atong magamit sa face mask, then face shield o social distancing. Then kada mo na ay bisita labi na din sa Mariculture magkaon. Amo gid silang gibantayan na akod may mga pulis, BGMP, kining among mga karancho nga every day, every night, more tuyok sila pag-check up kung ang mga tao i-follow ba nila ang health protocol. Then, among i-inform ang mga tagiya aning mga
establishment, may mga kananan diri, nga mutabang pud sila pagbantay, pagtanaw sa mga tao, nga ma-follow gyud ang health protocol. Bisan pa man sa pagbuto sa pandemya, gapaning kamot ang LGU Balingasag aron matabangan ang katawhan. Sa inyong pagsuroy sa Baywalk, anaan ninyo makita ang magagmay mga patigayon nga gapaning kamot nga mokita aron ang kinabuhi magmalambuon. Si Ma'am Guillerma Rica Blanca, mapasalamaton nga bisan pa man dakong epekto sa ilang panginabuhian ang dala sa pandemya, apan ang naagi hapon mibarog og napagkalig-on. Nagapasalamat sa dakong higayon nga nahatagan ko sa kanang pamaligya dire og natubutan mi sa usa si Mayor og si Niagson nga si Sir Chipkins. Dako kay akong pasalamat kay ngano kani nga gamay ra ni sa butang pero dako na kay income ang kaayo sa bisag ginagmay matag adlaw na gyapon mi makuha. So dako gid akong pasalamat nga usa ko nga nahatagan ani. O dili gid sad ni nako ikakuan kay dugay naman mi sigig pamaligya ay natagaan gid mi higayon nga i-priority mi ni Mayor ba nga kami moy dili sa dingon nga angayan pero nagyapon muna kanang dili gid nako ni siya ikakuan pakasigarbo pero dako gid akong pasalamat nga nakatabang si usa gid si Mayor kay kung wala siya wala man mi dari o manang sa ginagmay ra ni pandemic sa pandemic abi na mo kanang wala lang. Pero sus dakong kuan pagid kay natunong pagid sa New Year ba nga gihatag niya sa amo ani wala mi nagdahom nga ngani di ay kabuotan si Mayor Kena. Pero sa pagkakaroon pandemic man siya hinahinay pa among baligya hinahinay pero nagya pa makuha bisag ginagmay mga pamalit sa bugas na lang o kay driver si kadra man akong bana. Amo kamong imbitahon sa pagbisita sa lugar bisan pa man sa pandemya. Dili lang nindot o patsyada nga lugar ang inyong masaksihan, apan sa inyong pagbisita, daghan nga pamilya ang inyong matabangan. Dili lang nato kalimtan ang kanunay nga pahimangno kanatong tanan sa atong amahan sa lalawigan. Sulti ni Governor Bambi Imano nga atong suportahan ang atong local tourist spot, apan dili kalimtan nga ang COVID-19 wala pa nahuman. Hinungdan ang mga gabayan ato gihapong sundon kay kining tanan alang sa atong kaluwasan. Busa, ang pag-amping sa atong kaugalingon ang pinakaimportante sa tanan aron magpabilin kitang luwas ug ang COVID atong malikayan. Kini na lamang si Clarice Enterina kanunay naghangyo sa inyong tanan nga atong suportahan ang atong mga local tourist spot ug insaktong health protocol lang ang atong kanunay nga obserbahan kay kining tanan alang sa atong kaluwasan nga makapatay nga COVID atong malikayan. Together, let us explore, miss or more.